nakay kwarta o nakay trabaho, nakay source of income. Nya na pug kay oras pero gamay na lang kayo kay busy ka sa trabaho. Say gani bisag wa kay trabaho kapoy, paminaw nimo di ka ganahan mo trabaho. So kani akong i-offer nimo is another source of income for early retirement kung gikapoy na ka sa imong trabaho. Actually, you don't need to be smart here. Kabalo ko bright ka, pero daghan kay kog nailhan, ibisag ikaw siguro daghan kay nailhan mga bright, mga kauban na sa trabaho, pero tanawa sila. Pareha na to trabaho. Pero daghan kay mga dili bright o basin na po kay nailhan, pero nindot na kay bay. Nag-drive na sila kag sa sakyanan. So dili na pa bright tay ang pagdato. Napresentahan po ko sa una nya kana ganing ingnon ka nga madato ka nya dali ra na scam ko ato na mo nang di na ko ganan mo appeal o balik or musuway o balik kay tungod sa kong bati nga experience no, pero dili dito sa kumpanya, sa dito sa tao nga nag-invite nako or ako sad mismo sa nako kay ganahan man ko madato bisag wa ko'y buhaton no. So kani to isgutan dili pwede ang tapulan na ni no, di sad pwede nga dili ka lig-on og pagbati or lakas ng loob, wala kay lakas ng loob. Tungod ato naminaw ko sa presence ako nasabtan ako unsa negosyo nya ready na ko maminaw atong panahon na kay ready na mo kong buhaton unsa akong kinahanglan buhaton og andam sad ko makat-on tungod sa ako pong nasuwayan no. So daghan magpaagi nga pwede ka mo income og dako, labi na 450,000. Pwede mag-artista. Pangutana na ba kay talent na pang-artista? Angayan ba ko ma-artista? Wa man ko ana. Mao gani na ordinaryong tao ra ko, di ba? Athlete. Bubo man ko di man kay ko pwede basketball player, bisan gani badminton di ko kadaog. So wala ko skills ana. Unya kung sa trabaho pod murag di sa go qualified sa mga dagko nga ranggo, sa mga dagko nga sweldo nga part. Kung ikaw qualified ka di ka kinahanglan ani. Pero kung di ka qualified dili wala ka atong pag-artista, pagka-athlete, pagka-CEO sa mga dagko nga ranggo. Kani ako ika-offer. Patas man para ni naton tanan no. So kaya ako ani kung mag-invite lang kog tao niya maka 450,000 ko niya more na akong chance nganong dili man ko, di ba? Kung dili na ko maabot ang 450,000 ani kani akong giapilan, choosy pa ba ko nga napuno na magikog utang, nalubong na kog utang, kinahanglan ko og source of income kay kuwangan ra akong sweldo. So ganahan ko mo appeal pero ang reality wa ko ika-appeal mo na nakalisod nun ako'y trabaho pero ako'y kwarta. Proud ko sa akong trabaho pero ganahan ko magnegosyo pero ako'y kwarta, lisura no. So anak kanindot lang pwede ko gumualibay nga ako'y kwarta pero naka-decide na magud ko nga kinahanglan jud ko magbuhat ani. So nga kung gibuhat nangutang ko, nanadom ko sa utang, so wa man sa ko'y laing paagi, nangutang ko para makasugod lang ko kay akong buhaton no? Parehas akong pagpanghutang, akong sweldo gibayad ato, akong iutang, akong pangikamutan mabayaran ako pinaagi sa dani, di ba? So nganong kani kay gitan-aw na ko ang reality. Unsay chance na ko maka 450,000 ko, di mo ko artista, dili ko atleta, wala po ko sa ranggo nga ang sweldo 450,000. Kung mag-OFW pod ko, nga gintahay may kumutigo mo kwarta, iguli na ko na ko'y daang kwarta, pero igundang sa contract, iguli, wa na ko'y sweldo. Mahurot na magud ang kwarta. So may tabo, balik na po ko. Kay kuwangan magyapon ng kwarta, di ba? So wala, biyaan na po na ko kong pamilya, di mo ko ganahan na. So, para to sa pagbabago ng buhay at pangarap, imo bandawaton. So, kailangan dito lakas na loob. Kung wa kay kwarta karon, yung mo na irason, wala kay lakas na loob, di ba? So, ako after 5 months naka 100k na ko. Basi mo yung kanguban lagi, wala lagi ni income diri. Dili to sa kumpanya nga ilang napilan.
Pero nga rin magod na magoy nga milyonaryo ani nga kumpanya. So dili to sa kumpanya, sa to sa tao, either sa nagkuha niya or siya mismo. No, kay dili magud tanan nga ni enroll sa eskwelahan ni pasar, di ba? Diha si mong kumpanya, tanan day na dato, tanan day na promote. Di ba? So kuha man ta kabaw kung antod kanu sa takutob, why not do a difference now? No, so sigurado po ko dili ni aksidente nga naman. Pwede magud maputol ang internet, pwede mo burn out, pwede na problema din ha. Pero nagstorya ta karon. Sigurado ko na plano para ani. Sa tinuod lang nangita ko mga taong musabay na ako. Samtang bago pa ko nagsugod, makahatag pa ko oras. Kay kung muda ko ng group, muda ko ng organization, basin mahurot na akong oras o dili na ko katabang nimo. At the same time, nangita ko taong committed. Kay syempre mutabang ko nimo. Akong ihatag akong oras diha nimo. Dayon mausik ra day ako ang time, ako ang paghago kung dili ka committed, di ba? So if you are willing, committed ka, sabay ako. Ug tungod kay naminaw pa man ka sa video hantod karon, sayo na kayo. Kung dili ka interested sa tanan akong gipanulti, that's fine. Okay ra na, kasabot ko. Tinuod lang. Nangita ra ko upat ka tao. So, whether it's you or not, pangitaon to na akong upat ka tao. Dayon, kung dili ka interested, just keep it to yourself. Amping pirmi. You don't need to answer anything. Dili ka kailangan mo comment. Pero kung interested ka, reply or type or i-message ko nga you are interested. Okay? Salamat.